and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Iya lang yung gipasamot ng akong kahinam nga maangkon siya. Asa ka naman? Mamawi rin unya ko. Sa adlaw ng gisaad na ko, nga ikaw mismo ang manawag na ko aron magkita ta. Pangandaman ko ng adlaw, Aisa. My love, dili na lang tingali nato dugayon ng atong giplano nga pag-open sa parlor. Kung ako'y pagbuton, mas maayo nga ato na din yung buhaton kay ready naman kita. Kumpleto naman ang atong mga gamit. Mag-agad rin ko nimo, my love. Tana, atong paminaw ng opinion na lang ni Mami Dahlia. Labing maayo. Dungan man. Kay pareha sila ginauna, my love. Abi ko din nyo, sa dihang na-finalize na nyo ko ang pisto, dihang miingon mo nga, nagpirmahan na mo ang tiya sa lugar nga atong okupahuan, wag yun ako palabi ang higayon, oy. Ako gina yung gikontak ang among mga kaila. Og, akong panghambog, mamalik tamig panarbaho si mama ninyo, oy. Oh, mao ba tita? Kini sila ang mga tao nga angayan yung kayong saligan nga budaog negosyo, my love. So, unsa man? Okay na ha? Wala problema kay nagkasinabot naman ta. Oo, Aisa. Aisa. Amaya? May problema? Ano nanawag man ka? Tulgi mo na akong kabuangon sa sobrang kamingaw diri sa bahay. Oh, raw ka si Jeff. Patungaha siya. Marunong tutawahan na. Ha? Dili siya mo gamit sa numero nga mo'y kanunay na kung kontakon kung may tuyo ko niya. Mao ba? Ano lang yung tingali ng mga taong daghan og naong. Dan solbara na mintras dili pa ka mamatay sa konsumisyon. Kay, pastilan, kawakan ni mo'y dungog no? Nga dunggon ka sa tanan nga nakailan nimo nga namatay ka lang sa wahinungdan? Nga gwapa man unta ka pero imong gitugutan nga tuntuhon ka lag tao nga dunay kabilinggan? Una sa tanan, ikaw rin makaluwas sa imong kaugalingon day. Ay, anya na tabag sa istorya ng di mahabi. Kita tabi. Hmm? Sige na, please. Kaya mura naging ko gitorture diri sa sobrang kamingaw. Nga ako lang usa diri sa bahay. Pero, mangita naglaing video. Wow! Kanay sa view! First time na ko nakaani din ni Roy. Feel na ko, no? Mura kong nakatag-iya sa tibuok kalibutan. Abi na ko, daka na kag naabot karon nga kamo ni si Jeff. Ay, waoy. O pag yun na, mahitabo. Pero, mo'y akong gipaabot. Pagkanindot kikain ng dapita, oh. Layo kag maabtan ang atong pananaw. Di ba? Mao gyud. Kay ni amatas kinatumyan sa bukid. Gikan ini ito nahimutangan, makita gyud nato ang kinatibuk ang syudad og sa dagat. No? O mao ni ang puy anak ko sumaabot. Ha? Magminyo na ka? We, may uyab na di ka. Pila-ila ko anak niya, Pi. Para magbarkada mi. Hoy. Kung doon na pa ko'y uyab, diliid ka makasayon-sayon og dana ko bisag asa. Para maingon lang gani ko nga ani niya ko puyo dinhi sa umaabot. Mangutana dayon kag magminyo na ba ko? Di ta pwede nga mapuyo dinhi kung di ta maminyo. Wala mi, oy. Mupuyo ka dinhi nga ikaw rang usa? Na, di ka kamayabag sa kamingaw? Dili. Kay dili man ko parehas nimo nga murag matorture kon magmingaw. Pait sa kaayo, oy.
Nalipay gani ka kay napansin na kasi mong crush. Ug dili pa aygo, naging kamo na, nag-live-in pa. Unya, human ka patilawa sa ihang kainit nga romansa, talikda na dayon ka. Nga mura pagwa lang niya. Onya, nganong imo man ang paundayunan, nga na pa may kahigayunan nga makalingkawas kagikan anang pagkabutanga, ug labaw sa tanan, makakita pa manggug kag mas labaw pagkakwartahan ni Jeff Amaya. Tao nga muhatag gid nimo og kanang muhatag nimo bili. Unya, muhatag nimo dili lang sa kwarta kundi dili sa gugma. Mangita gid ta gugmasa. Sumandi ay. O kaayo. Mga ikaw, timbang-timbanga og tun-inag maayo para makahukom ka kung unsa gi husto. Mommy, ganahan na kag naa si Amaya sa tong opening, no? Ngayon to himong model. Silang duha si Roy nga tong pakyaton sa ribbon. Kanindot ra unta. Pero kutob ra gyud tas pangandoy ana. Kay gikalimta naman ta ni Amaya. Hatagi ko niyo og chance sa pagpakikita niya. Ako pa ninguhaon nga makumbinser si Amaya. Roy! Tikasan kayo ka. Kuyawan ako nimo eh. Kalit man lang ka diha. Gibiyaan ta lang una ka, kay nakatuog pa man ka. Tuog ka naglingkod diha. Akong gipahimo sila na higayon, kay anugon kaya ang oras nga mulabay. Nga dili ko patagbaw tanaw sa palipod. Sa may mo nakita? Swimming pool! Mountain Resort man di ay ni. Oh, bitaw. Ano nga man ko di mo sultihi, uy. Nindot unta kayong ikaligo. Next time na lang. Kana. Kung napay next time. Kung paan sa tanang imuhang sinultihan? Karon ang akong gusto, Roy. Sige na pa. Dali na. Manglugsong tagbalik para mamalitag atong mga gamit para kaligo. Nabitaw tayo sa sakyanan. Uy. Sige na pa. Please, please. Ayoko balibari. Sige na pa. Roy! Look at me! Oh. Wow. Kanindot siyang lawas. Naanak ko! Amaya. Ganong wa man ko nimo huwata, uy. Ganong misugot man ka nga si Jeep ang makauna. Oh, Nakuyawan? bangag sa ilong. Medyo. O ba di ay? Nga na ba? Hay ba mo dagan ang imong huna-huna, ha? Bisag di na lang. Tell me, na-in love ka na ba? Magbayara. Oh, Pero, pero, ang babae nga akong gihigugma, buta man. maklaro daw eh. Na-in love kag buta? Basta kay mao na. Mao nga kalimti na. Padayon na kaligo. Pagtagbaw diha, aron di ka magmahay ni pauli kay matuog ka dayon. Unya na. Kaya po ko'y plano nga mauli dayon. Ha? Ugma na ko mauli. Ugma na ta mauli kay ganahan pa kong kanta. Oh. Na sila video kid din eh. Nasa sila rooms nga pwede na tong kapahawayan, Roy. Oh no. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!